Hello mga lumon, mayang adlaw sa inyong tanan diha. So salamat kay sa Ginoo no, kay gihatagan tag mayong panlawas aron makashare usab og mga video bahin sa mga nindot na kaliguanan diri. So bag-o ta mo padayon mga lumon, intro sa ta kadali. Tara. Never really know what's going on. Look at me some. Tirada mga lumon, wa mo'y lingaw, hala, pakitan-aw ning video sa mga kalumunan nako na taga Davao Oriental o kung asa man mo abot ni na video. Giimbitahan ta mo, nabasi ganahan mo maligo, pakibisita na lang ning swimming pool sa ko ang pinakapinangga na Kuya Tuti, ang Camp Prince Sam na malukit lang diri sa Binir, Davao Oriental. Maon ni siya ang kalsada sa Binir kana siya padulong og Kampawan ug kaning diri apod mauna na ang padulong sa San Isidro. So dili na mo mabalaka mga lumon kay sa kantuan na ay signboard diha na ang nakapangalan Camp Prince Sam. Bag-o ra ni siya na swimming pool mga lumon, ikan sa pagbuhat isa ka tuig pa ang nilabay hantod karon. So diha adi ay tamusulod mga lumon. Inig abot ninyo diri na amoy makita na tulo ka dalan. So wala mo'y lain piliun kaning nakatunga diri. So diha ta mosulod mga lumon. So mauna ni ang area mga lumon. Kung inyohang tan-awon diri sa gawas, mura siya og koral lang na lote, pero ang swimming pool ana naa sa sulod. Mao gani ang ingon nako sa inyo mga lumon kani siya. Bag-o pa ni nahuman ug daghan pa ni mga plano na buhaton sa ako ang kuya. Unya, mao na daay ni dayon ang inyohang makita mga lumon inigsulod ninyo sa ilahang koral diri. Kani siya na cottage diri mga lumon, 500 ra ang arkila ana. Nang lamisa 300 ug katong sa tumoy 500 ra gyapon arkila ana. Naa sila'y gripo diri oh. Naapod sila shower diri mga lumon. So kung gusto ninyo mag diri pwede kaayo. Kaayo nya kusog pud jud kaayo mga lumon. Malingaw jud mo kung balak ninyo mga ligo diri. Naapad jud sila shower diri sa sulod oh. Kusog sad kaayo. Agbaw jud mo miligo ay diri. Naapa jud duha ka shower diri sa gawas oh. Tagbaw jud mo pamili diri mga lumon kung asa mo mga ligo. Naa di ay birthday o party mga lumon, unya o gusto niyo exclusive lang, 1.5 ra ang arkila sa ilaha diri. Wala jud pwede mo sulod kundi kamo lang bisang pag magligid-ligid mo diha. Dili jud mo lugi sa inyong gibayad na 1.5. Para pod mo masayod mga lumon. Lubog lang na siya karon kay nag-ulan. Kay ang tubig manggod ana mga lumon, bugak na siya na nagikan sa bukid. So ang pasabot nako mga lumon, dili ni siya pundo. Na ay bangag ang ilahang swimming pool na para didto moagas ang tubig nagikan sa bugak sa bukid. Tan-awa mga lumon oh, na ay bangag diha na gawasanan sa tubig. Kana pa lang mga lumon, makahuna-huna jud mo na nindot jud ang ilahang swimming pool. Kay presko pirmi ang ilahang tubig nagigamit diri. Was out jud ang mga hugaw pirmi. Ay matod pa pud sa caretaker diri. Kanang tubig daw sa swimming pool mga lumon. O dili daw na lubog ilahang ginainom. Mainom man jud na mga lumon matod pa nila kay gikan man na og bugak. Kan sa kinaiyahan ba? Pasabot. Mainom na siya. Tuki lang sa inyo mga lumon. Kay mag-background music lang sa ta. Sweet with the bitter. Want you to stay. You could change my mind.
So hanto diri na lang akong video mga lumon. Paki-comment, like, share ug paki-follow na lang pod. Salamat sa pagtan-aw. Amping mo kanunay. Bye-bye.